For the souls of Felix, Cipriana, Leo, Leoncia, Ramon, Enriqueta, Fausto, and Josefa, offered by Vidal and Nympha Helia. For the souls of Roger, Anisha, Norma, Rosario, Perla, and Rolando, Francisco, Alfred, Generosa, Rebecca, Jessie, Cristina, Lydia, Pauline, Regino, Luz Mercedes, Josefina, Teresita, Miguel, and Helen, offered by lectors and cantors. For the eternal repose of the souls of Rosita Velez Ancajas, Elpidio Fernan Velez, Sr., Vicenta, Ramona, and Leon Igot, Dolor, Teofilo Elpidio Sr., Eduardo Roque, Pitts Patrick Antonio Velez, Milagros and Jesus Abelia, Linda and Antonio Ancajas Sr., Milagros Abelia, Jesus Abelia, Antonio Ancajas, and John Torrevilla, offered by Ancajas family. Mass for the departed souls of Vicente, Resurrection, Pilar, Mariano, Sencletica, Alfreda, Agapito, Asteria, Jesusa, Virginio, Clarita, Resurrection, Teodora, Leonidas, Geno, Jose, Ostrigizido, Brilia, Jaina, Josel, Juanilio, Josephine, Joselito, Chelo, and all dearly departed souls in purgatory, family, loved ones, especially those abandoned, offered by Garces, cousins, nieces, and nephews. For the souls of Agapito Encarnacion, Francisco Eulalia, Juanilio Alicia, Francisco Estrelleta, Luis Tula, Olimpio, Romeo, Joselito, Pilar, Sinclitica, Alfreda, and all souls in purgatory, especially those abandoned, offered by Garces Habido family. For the souls of Josefa and Alvin, offered by Dilima family and Abayata family. Eternal repose for the souls of Florentina Claret, Tan Engkok, Osmundo Rama, Beatriz Rama, Perla Claret, Mario Claret, Rory Claret, John Paulo Rama, Marisa Sison, and Marilyn Colot, offered by Attorney Tara Rama Talarok. In eternal repose for the soul of Adelaida Villaflor, offered by Betty Gonzalez and family. For the souls of Marciano, Anatolia, Roberto, Alejandro, Pedro, and Felix, offered by Bacos family. For the souls of Susana Lee, Yunsir Gion, Father Apostoli, Petron Gion, Francis Druwal, Paul Druwal, Jehi Gion, and San Joaquim, offered by Gemma Druwal. For the souls of Mauricia and Lorento Abarquez, offered by Thurman and Tess Abarquez and family. For the souls of Mauricia, Loreto, Rolando, Filotea, Cornelio, Felipe, Ter, Ernesto Tibon, Gindar, Emmanuel, Cicero, Romulos, Miraflor, Mark Talor, offered by Vivian E. Uy. Mass offering for the souls of Petronilo Silvosa, offered by Evelina Silvosa and family. Misa alang sa kalag ni ug sa adlaw natawhan ni Lolita Bacos ug sa kalag ni Lolita Bacos ug sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, Joel Bacos and Bacos family. Thanksgiving for Senior Santo Niño, San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, and Mama Mary. Pamisa sa mga kalag ni Marina Lakang-Lakang, Celestine Lakang-Lakang, Pio Lakang-Lakang, Lucio Basiliote, Conrado Lungtad. Ang nagpamisa, Patrick Lakang-Lakang. For the souls and for the death anniversary of Jerry Abiliana and all souls in purgatory, offered by Lina Abiliana and family. Thanksgiving Mass in honor of San Isidro Labrador, San Antonio de Padua, Senior Santo Niño, and Mama Mary, for all the graces received, good health and answered prayers, and also let us include in our prayers our people, all the people who are celebrating their birthdays today. We ask continued blessings and protection, and also this Mass is for all the souls in purgatory. Mass offered by Gloria Ilaya.
for the USJR Grand Alumni Homecoming on July 11, for the 10th anniversary of BSP Aquatics Troop 1043 Tabunok Central School on July 17, from Scout Leader Wilfredo Pardula, WBH. Thanksgiving in honor of the Most Sacred Heart of Jesus, Mary, our Mother Perpetual Help, Saint Joseph, San Antonio Labrador, for all the graces, blessings, protection, and good health received. Mass for the eternal repose of the souls of Jasper, Pancracio, Carmen, Ingracia, Leon, Natividad, Lolita, Jose, Ernesto, Librada, and all the forgotten souls in purgatory, offered by Mr. and Mrs. Alberto and Teofila Amamangpang and family. Palihog manindog ang tanan. Novena Perpetual sa atong inahan sa kanunay panabang. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Tanan. O inahan sa kanunay panabang, tanawa kami imong mga anak, among himaya nga kami imong mga anak, ug kalipay namo ang pagtawag kanimo nga among inahan. Apan daghan pa kaayo kami og kulang. Busa midangop kami kanimo among inahan. Andam ikaw kanunay sa pagdawat, bisan unsay among kahimtang karon, aron pagdasig kanamo sa pagdugang pagpaningkamot sa pagkamaayo, bisan pa sa tanang pagtintal o sa among kahuyang. Sa among pagtan-aw sa imong larawan, nahinumdum kami sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nahiagom ka sa daghang mga krus ug mga pagsulay, apan naantigo ka sa pagsagubang kanila. May pagtuo ka o pagsalig sa Dios. Nagsalig ka sa iyang mahigugmaon ug amahanon nga kaayo. Tabangi kami sa pagsunod kanimo. Nahiagom usab kami sa mga pagsulay ug kagul-anan. Sa makadaghan, naguol kami ug nalibog. Tagai kami sa kaisog. Lig-una ang among pagtuo. Tabangi kami sa pagpadayon sa dugang pagpaningkamot. Sa higayon nga kawadaan kami sa paglaom. Sa imong pagbarog sa tiilan sa krus, nalibog og naglisod ka sa pagsabot, ngano nga mitugot man ang Dios nga iyang anak, naganto sa ingon nga kasakit. Apan bisan pa ni ana, wala gayud ikaw kawadi sa pagtuo. Tabangi kami nga makakaton, gikan sa imong paniginan, sa pagharong sa mga pagsulay, uban sa paglaom o pagsalig sa Dios. Usahay mahigugmaong inahan, hilabihan ang among kaguol tungod sa among mga suliran. Mao nga nahikalimot na lamang kami sa Dios ug sa mga kinahanglanon sa uban. Buot kami nga mahisama kanimo. Nahikalimot ka sa imong kaugalingon ug sa imong mga suliran, diha sa pagkakita nimo sa uban nga nagkinahanglan. Tabangi kami sa paghinumdum nga ang mga kaguol ug kasakit sa uban usahay mas dagko pa kaysa amoa. Busa Maria among inahan, bisan nagaampo kami kanimo. Alang sa mga lain-lain namong mga tuyo, among giapil silang tanan nga imong mga anak nga nanginahanglan, ang mga masakiton ug himalatyon, ang mga gimingaw ug naguol, ang mga kabus ug mga linupigan, sa usa ka pulong, ang tanan nga nagkinahanglan sa imong kanunay panabang. Amen. Palihog mangluhod. Katilingbanong pag-ampo. Inahan namo sa kanunay panabang, kami imong mga anak nagsangpit kanimo. Inahan tabangi kami kanunay. Aron sa kanunay imo kaming lamdagan. Inahan tabangi kami kanunay. Aron madasig kami sa panahon sa among kalisdanan. Inahan tabangi kami kanunay. Aron makita namo unsay gipasabot sa mga kalipay o mga kasakit sa kinabuhi. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang among pagsalig sa Dios makadasig usab sa uban. Inahan tabangi kami kanunay. Sa panahon nga maglisod kami sa paghukom unsay among buhaton. Inahan tabangi kami kanunay. Kung pangayuan kami og sakripisyo alang sa kaayuhan sa uban. Inahan tabangi kami kanunay. Kung may makapahiubos kanamo ug matintal kami sa pagpanimalos. Inahan tabangi kami kanunay.
sa panahon nga dunay masakit sa among banay, Inahan tabay kami kanunay. sa among kaguol tungod sa kawadon. Inahan tabay kami kanunay. Kung saipon kami pagsabot sa mga tao nga among gihigugma, Inahan tabay kami kanunay. sa pagtabang namo sa mga batanon, aron mosalig sa ilang kaugalingon, ug aron mahimo silang mga tao nga responsable. Inahan tabay kami kanunay. Sa panahon sa pagpatalinghog kung ang Dios magtawag ka namo sa pagkapari o pagkarelihiyoso, Inahan tabay kami kanunay. sa among pagpili sa mga lingaw-lingaw ug lulinghayaw, Inahan tabay kami kanunay. aron sa among pagkaginikanan makakaton kami sa pagsabot sa among mga nagtubo nga mga anak, Inahan tabay kami kanunay. aron ang mga magtutudlo madasig kanunay diha sa paggiha sa ilang mga tinun-an, Inahan tabay kami kanunay. aron ang mga tinun-an magpakita og pagmahal kanila nga nagsakripisyo alang sa ilang edukasyon, Inahan tabay kami kanunay. aron dili kami modangop sa mga drugs o ilimnon alang sa paglingkawas sa mga suliran sa kinabuhi, Inahan tabay kami kanunay. aron sa among pagpaningkamot sa pagpanginabuhi gamiton namo kanunay ang mataro nga paagi, Inahan tabay kami kanunay. aron dili kami maulipon sa kahakog alang sa gahom bahandi ug dungog, Inahan tabay kami kanunay. aron among ikapasigarbo kanunay ang maayong pagtuman sa among trabaho, Inahan tabay kami kanunay. aron ang mamumuo tagaan sa husto nga suhol tungod sa husto nga buhat, Inahan tabay kami kanunay. aron dili kami pinaagi sa pagtabang kunuhay sa uban o pinaagi sa mga ahensya sa pahulam, makadaot kanila, pinaagi sa dili makiangayong interes o tubo, Inahan tabay kami kanunay. aron dili kami magbabag sa katarong pinaagi sa suborno o panumpa sa bakak, Inahan tabay kami kanunay. aron dili lamang ang among kaugalingong kaayuhan ang among hunahunaon diha sa among pag-alagad sa katilingban, Inahan tabay kami kanunay. aron hunahunaon namo kanunay ang katahom sa among yutang na tawhan ug ang kaayo sa among lungsod, Inahan tabay kami kanunay. aron buhaton namo kutob sa mahimo ang pagpatunhay sa hustisya ug kalinaw dinhi sa among nasod, Inahan tabay kami kanunay. aron dili kami magpalabig ka mapahitason hangtod sa paghunahuna nga makahimo na kami bisan walay Dios ni relihiyon. Inahan tabay kami kanunay. Kung ang among mga minahal tawgon na ngadto sa puloy-anan sa langitnong Amahan, Inahan tabay kami kanunay. sa among pag-ampo ng among mga minahal nga nangamatay, makaambit unta sa hingpit nga kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo, Inahan tabay kami kanunay. alang sa nagkalain-laing mga tuyo labi na kadtong gipadala karong semanaha. Inahan tabay kami kanunay. Magampo kita. Santa Maria, nagatabang ka kanunay sa tanan nga nanginahanglan, naglipay ka sa mga naguol, nagdasig ka sa nawad-an sa paglaom, ug nagtabang kanila, aron magpuyog maayong kinabuhi nga Kristohanon, uban ni kami sa among pagpangayo sa Amahan, aron tultulan ug agakon kami niya. Amen. Palihog manindog. Pagampo sa pasalamat, tanan, o inahan sa kanunay panabang, kuyog kami kanimo, uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing, aron pagpasalamat sa Dios, tungod sa tanang mga kaayuhan nga iyang gibuhat alang kanamo. O Dios, among magbubuhat, nagapasalamat kami kanimo, tungod sa kinabuhi ug tungod sa mga gasa sa kinaiya, ang among mga balatian ug mga galamhanan, ang among mga kahibalo ug kaantiguhan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod sa imong pagbuhat kanamo sa imong larawan ug kasamahan, ug tungod sa imong paghatag kanamo niining kalibutan aron among gamiton ug ugmaron, aron among panalipdan ug atimanon. Bisan pa sa among mga kapakyasan, nagapadayon ka sa pagpakita sa imong gugma kanamo karong adlawa, pinaagi sa pagpalambo sa kinabuhi sa imong espiritu dinhi kanamo. Sa katapusan, nagapasalamat kami kanimo mahigugmaong Amahan, tungod sa paghatag nimo kanamo kang Maria, inahan sa imong anak nga maamong inahan sa kanunayng panabang.
Mapasalamaton kami tungod sa tanang mga kaayuhan nga among nadawat, pinaagi sa iyang pangaliya. Nagaampo kami, nga kadtong nangagi nga mga hatag, magdasig ka namo sa pagdugang sa among pagsalig sa imong mahigugmaong kaluoy, ug sa pagpangayo sa hinabang, sa among inahan sa kanunay panabang. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Anghelos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ania ang sulugoon sa Ginoo. Matumanon ta dinhi kanamo sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nagpakataw. Nagpuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Igampo mo kami, Santa Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming anghayan sa gisaad ni Jesucristo. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, nga imong ibubo sa among mga kasing-kasing. Ang imong grasya, aron sa pag-ila namo, gikan sa pagpahibalo sa anghel, sa pagpanamkon kang Kristo imong anak. Madawat namo pinaagi sa iyang pagpasakit ug sa iyang krus, ang himaya sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog mangluhod ang tanan. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa Alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Camumot. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Camumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi, diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan, ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog niining imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliw po kanimo, nga imong itugot kanamo, kining among gipangayo. Sa hilom atong ibungat ang atong pangayoon. Sa ngalan ni Hesukristo among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa langit. Pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian.
Matuman ang imong pagbuot, kinisayuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualo sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong Mass Presider karon si Father Alan Cruz, Pache Missionary. Dugang katayuan. Sorry. Ang atong Mass Presider kay si Father Israel Agosto, Pache Missionary. Dugang katuyuan, Thanksgiving Mass to Mama Mary. Ang naghalad, Fe Iliaga. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, arangkay ang lira. Ipaninyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang atong misa karon, ferial, Miyerkules sa ikanapulog-upat nga semana sulod sa tuig. Padayon kita magampo alang sa kalinaw sa tibok kalibutan ug alang sa kaayuhan sa atong nasod ang Pilipinas, alang sa atong panggobyerno ug alang sa tanang katawhan. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, armandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Aluhi Kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak og sulugoon. Imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala
ug dada kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Israel paras nga himunga. Sa dihang midaghan ang bunga niini, midugang usab siya pagpamuhat ug mga halaran. Sa pag-uswag sa iyang nasod, gilig-on usab niya ang iyang mga haliging sagrado. Malimbungon ang ilang kasing-kasing. Kinahanglang ang tuso nila ang silot sa ilang sala. Kay dugmukon sa Ginoo ang mga halaran nila ug ang ilang mga haliging sagrado. Karon makaingon sila, kami walay hari, kay wala man kanamo, kahadluki ang Ginoo. Unsa may kapuslanan sa hari alang kanato. Mahanaw ang hari sa Samaria, daw sinapsap sa kahoy, nga naglutaw sa tubig. Gunubon ang mga halaran sa Aben, nga maoy nakaangin sa Israel sa pagpakasala. Sa ilang mga halaran, manubo ang mga katunukan ug mga kasagbutan, ug unya moingon sila sa mga bukid. Tabuni kami, sa kabungturan moingon, pangatumpag kamo kanamo. Ipugas ang binhi sa katarong, aron maanin ninyo ang bunga sa gugma nga walay pagluban. Daruha ang uman ninyong yuta. Panahon na nga pangitaon ta ang Ginoo, aron ipaulan niya kaninyo ang kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pangitaa kanunay ang nawong sa Ginoo. Pangitaa kanunay ang nawong sa Ginoo. Awiti siya, awita ang iyang kadayganan. Isangyaw ang tanan niyang mga katingalahang mga buhat. Himaya ang iyang balaang ngalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pangitaa kanunay ang nawong sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang kahibulungang mga buhat ug ang mga hukom nga iyang gibungat. Pangitaa kanunay ang nawong sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, ang iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Diyos,
Sa tibuok kalibutan, nagahari ang iyang kahukmanan. Pangitaa kanunay ang nawong sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayahon ka, o Ginoo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon, ganyan lag Pedro, ug ang iyang igsuon nga si Andres. Si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo. Si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis. Si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo. Si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Kining napulog duha gipadala ni Jesus uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang mga nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isang yaw nga hapit na maghari ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ni ikaw, o Kristo. Diya sa atong katekismo or catechism sa the Catholic Church, dunay gipangtudlo diha nga nagpapanday og nagpahimo og lig-on sa atong doktrina og tinuhuang Kristyanismong Katoliko, no? Catholic Christians bahin sa panimbahan. Sa karong mga panahon na daghan naman ang mga panimbahan, daghan ang lain-laing daghan ang nagbuot-buot og tukod og iya-iyang simbahan kung din amo angay sa Catholic, kung din amo angay sa Christianity or Catholic. They remain Christians but they are in the different denominations from the Catholic to Protestantism og nagkalain-laing mga sanga. Pero kung subayon sa kasaysayan, tanang-tanang simbahan na nila mobalik ra gyud sa simbahang Catholic. Nga ang Catholic mobalik sa istorya o sa history sa pagtukod ni Kristo. Diha sa katekismo naghisgot kinig upat ka lig-ong haligi aron mo barog sama sa edifisyo, sama sa panimalay, nay upat ka corner. Mao na diha atong mabasa, the church is one, the church is holy, the church is apostolic, and the church is universal or Catholic. O ang iyang pagkausa tungod kay gitukod siya sa usa ka Dios. Si Kristo Dios, anak sa Dios. O siya ang nagtukod niini diha sa atubangan sa mga apostoles. Mao na nga ang gitawag usab kinig apostolic tungod kay wala si Kristo magtago sa iyang pagtukod niini, kundi atubangan sa iyang mga gitun-an o giandam for 3 years giandam niya kining mga 12 nga mga pangalan gitudluan, gipakita sa misteryo sa Dios, gipakita sa iyang gahom o ang iyang gahom iyang gipasa o ang iyang authority pag yun iyang gipasa diya kang San Pedro. Mao na nga the church is founded by one God
and it is founded with the apostles or apostolic, and this will remain the holy church. Baisag maunsa patag makakita og mga apat o apan, makakita tag mga dili perpektong pare, dili perpektong madre, di natural sa atong pagkatao di gyud ta maperpekto, but the church as a church remains holy because the one founded it is a holy God, and all activities, all aims, tanan nga punteriya, tanan nga direksyon ning simbahana para pagbabalaan sa tawo. Ako na nang naisgutan atong isang adlaw ang mga sakramento nga niya sa simbahan para ginamabalaan ang tanan nga mga anak niya o mga sakop niya. So the church is one because it is founded by one God. The church is holy because from the beginning and up to the end, when time will cease and everyone and everything will be in the one kingdom, masakop na sa usa ka gingharian. Dili na niya nitawgog simbahan nga Kristiyano nga Katoliko, kundi gingharian sa Dios o ang tanang sakop niya. Apil pagali to mga dili sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga nagpuyo sa kinabuhi nga matarong o mahigugmaon o nagita sa kalinaw, mahimo gyapon silang sakop. Universal tungod kay sukod sa pagsugod mao ning ikaupat nga haligi. Sukad sa pagsugod hangtod karon ning katap kini siya. O ginaingon nga sa pulong ni Kristo bisan ang impierno dili makalumpag niini. The power of hell cannot overthrow this church. And it is indeed true because until today, since from the beginning, on 33 AD until now, naara ang simbahan. Daghana ang mga empire nga nangawala, no? Ang empire sa Roma, ang empire sa Greeks, ang empire sa Mesopotamia, Babylon, Iraq, Iran, in the modern day Iraq, Iran, mao na yung mga Babylonia o mga Persia. Nangawala sila. Ang Egypt nga empire nawala. Pero kining simbahan nga gitukod ni Kristo nagpabilin. Dili siya mawala tungod kay Dios ang nagtukod, Dios ang nagsustain kauban sa katawhan nga kita, og ang puntariya ang padulngan nini mao usab ang gingharian sa Dios. Sa first reading kung inyong nakita, usa kini kadagway sa usa ka vineyard ang Israel. Dito nagsugod dito sa Israel gikahimutan sa Dios ang Israel. Mura siya vineyard, mura siya kanang parasan or ubasan. Unya namunga sa sigig pamunga nagkadato siya. Mao na nagsige silang tukod, nag-uswag. So naagid ang progress na ang economic niya. Nagsigig tukod og daghang halaran. Kadugayan ang ilang mga halaran wala na motumong, dili na for God and for Yahweh, but for any other gods. Mao nang nasuko na pod si Yahweh. Mao nang diyang dapita sa parte ni Kristo, siya ang gipadala aron tukuron niya ang usa ka gingharian nga dili mawala, as gipanagna ni propeta Daniel chapter 2. Gipanagna nga sa panahon sa mga Romano tukuron ang usa ka gingharian, tukuron sa Dios ang usa ka gingharian, og kining gingharian na dili na mawala, tukuron sa usa ka malig-on nga bato. Mao ni si Simon nga ginganlag Pedro. Ang Pedro nagkahulog og bato. Si Kristo na tao sa panahon sa mga Romano, gilansang sa krus og namatay panahon sa mga Romano. Gitukod niya ang simbahan at tumangan ni Pedro og mga kauban panahon sa mga Romano. Gipalayas sa Jerusalem, naabot sa Europa, didto sa Roma, og didto gibuhis ni Pedro og ni Pablo ang ilang dugo para pagbisbis nining maong simbahana. Hangtod karon for the first 300 years nag-antos ang simbahan. Gisakit
ang simbahan sa mga Romano nga katawhan. But when natao ang usa ka emperador, Constantino, og siya ang gipili, og ang iyang inahan gipili sa Dios aron magtabang nining maong simbahan, aron manalipod nining maong simbahan, giproklamar, this is the church, this is the true religion. Dito nagsugod from Jerusalem to Rome to the world. Salamat sa Ginoo, nakaila og nahimot ang sakop nining simbahan na 1521, when the gospel, the cross, and the love of God reached to the Philippine Islands. 1521, 500 years kapin, nakaila ta sa pagtuo, nakakita ta sa kahayag, nakadungog ta sa pulong. O gidahuman nga ang Pilipinas, of course, ang Pilipinas nagpabilin nga Christian o Catholic. Pero maoni ang resulta gihapon, ang first reading naghisgot gihapon sama sa Israel, sama pag Pilipinas. Ipangtumpag sa Ginoo ang mga dili iyaha. Kung mag-build up tag mga lain-lain nga dili iyaha, iyang tumpagon. I do not mean only other churches. Dili na mao. Kundili, gusto sa Ginoo, ipugas ang binhi sa katarong, aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Daruha ang umah ninyong yuta. Panahon na nga pangitaon ta ang Ginoo, aron ipaulan niya kaninyo ang kaluwasan. Nagdahom ta, pinangga ta sa Ginoo, tinuod, og protektahan ang Pilipinas, tinuod, ang pandaghan sa atong mga Christian Catholic, usahay, murag wa kaila og pasalamat sa Ginoo. Musumbalik pagali sa simbahan. Ang simbahan pa mo ibasulon. Naig nakalimuta, the people of God, you are the church. You are the one who decides. You are the one who practice our faith. Frontliner lang ang pare, frontliner lang mga naa din pero mas dako ang katawhan. Og sila ang giasahan, sila ang gi-expect nga magpuyo sa katarong, magpugas og kaayom, magpuyo diha sa gugma, kalinaw, pakighiusa, pakigdait. Aron mas motunay ning atong nasod. It reflects, the first reading from the prophet Hosea reflects our situation also. Nahimo bitang mabungahon, we are still democratic country. Mao nang yano-yanohon na po natong sulti og saway ang atong leaders og ang atong panimbahan. Yet mas paningkamutan nato ang gisulti sa pulong, ipugas ang binhi sa katarong aron maani ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Og kining binhi sa katarong dili lang pagpakaon sa kabos, pagtabang sa mga way bugas, bisan sa tanan natong desisyon sa kinabuhi, sa adlaw-adlaw natong pagpuyo, dapat apil og labot ang Dios. Kita nga sakop sa simbahan, dili na ta pwedeng i-divide, hiwa-hiwaon, og dili pwedeng walay labot ang Dios nato tungod kay apil og labot kita sa simbahan. And every decision, and every acts, and every thoughts, and every plans, all tanan sulod sa atong balay, adto sa atong eskwelahan, adto sa atong trabahoan, we remain as a member of this church, Catholic and Christian, founded by Jesus, edified by the apostles, and we spread the good news all over the world, and we become Catholic Christians. Hinaot nga ang mga pag-ampo sa atos sa mga apostoles nga hangtod karon, sige gaampo sa mga Catholic Christians aron madipinsahan, aron mulambo, mulipang. Hinaot nga ang mga pag-ampo sa atong mga shepherds, the Pope, bishops, cardinals, sa mga parish priest nga nag-atiman sa spiritual needs sa katawhan, makatabang nato aron kita motubo diha sa gugma, katarong o kabalaanon. Amen. Manindog palihog. Pagampo sa katawhan, ipadangat nato ang atong mga panginahanglan atubangan sa atong amahan nga padayong nag-atiman kanato og moingon kita
Amahan, dasiga kami. Amahan, dasiga kami. Nga sila nga gitawag diha sa simbahan, aron mangulo sa katawhan sa Dios, magbadasigon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Hesukristo, ngadto sa tanang mga suok sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dasiga kami. Nga sila nga nangita sa Dios, malamdagan og kabubutong mutubag sa pagdapit sa Dios, aron makig-uban sila kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dasiga kami. Nga ang mga batan-on makaila sa tingog ni Kristo, nga nagtawag kanila ngadto sa kinabuhi sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dasiga kami. Nga ang mga masakiton makadawat og kahupayan ug kusog gikan kanila nga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dasiga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dasiga kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay na, mupahulay diha sa presensya ni Kristo, didto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dasiga kami. Langit no Amahan, sa imong pagtawag kanamo diha sa mga hitabo sa inadlaw namong pagpuyo, ihatag sa matag usa kanamo ang imong espiritu. Sa ingon aduna kami kusog sa pagtubag kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mugna sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pag-atubang dala akong kahuyang ang Mga igsoon, magampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton nanta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ang taal sa Ginoo kaya sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa bagay pagimaya sa iyong ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kininggas nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan. Maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga na sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong. Pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tawo gikan ni Maria nga ulay.
Tungod kanamo midupa siya sa cross, aron pagbuntog sa kamatayon og pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot o gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan. Daygo na nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug paggabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama mo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami
sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwalwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang kingharian, ang kahukugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sab kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ayan mo kalawat kanimo nga panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamdam unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong mga mata, atong makita ang binhing nga mitubo, milambo. Likon o tiyunay, kanunay ng panan, sa atong hingpit nga kaluwasan, sa atong mga dunggan, atong mabati ang pangaliya sa katawhan nga nagsampi, nga giyahan sa katumanan, sa langit nung gingharian, uban kang Maria, ang atong inahan, maghumpong ug magambahang tang tanan. Kay kita hiniusang simbahan, nga nagtudlo, nagalagad, nagbalaan. Pinagi sa grasya ni Senyor Santo Niño, kay kita usa ka simbahan, usa ka Kristohanong katilingban. Sa atong kasing-kasing, atong napatyagan, Kristohanong gugmaalang sa tanan. Isang yaw ug saksi sa tibuok kalibutan,
uban sa pagampo ni San Pedro kalungsod, magugpungog magambahan tang tanan. Kay kita hiniusang simbahan, nga nagtudlo nagalagad nagbalan, pinaagi sa grasya ni Senyor Santo Niño. Kay kita usa ka simbahan, usa ka Kristohanong katilingban. Hiniusang simbahan. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo, tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga mong gihatag kanamo, dinhi ning Eucharistia. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, lakaw kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat Diyos sa Diyos Amahan. Salamat Gyud sa Diyos na Anak. Salamat Diyos sa Espiritu. Salamat